Dari ang gawas mo dari ang. Ay, agay. Ay, sir, hindi. Sir, kasi kay Maludyo ko yung sakit na, sir. Agay. Ay, sir, hindi. Sir, guys, kay Maludyo ko yung sakit yun na niya, sir. Punta na yung pamaki. Sir, masih patak, sir. Agay, sir. Agay, sir. Masih paano po siya mo. Erog ta dari. Pamana. Punta lang yun. Sir, inay lang yun, sir. Ay, sir. Agay. Sakit ka ayo. Inay lang yun, sir. Wala lagi gloy-gloy. Hinahin lang niya, wala na gitinoon. Okay, straight isa. Sharon si Manaha di gina. Agay. Sir, agay. Segunda ka tumbi Mahilaron. Servisan. Rumbag mo na. Sakit din ako, uy. Sakit lagi. Ginamit na lang. Tang. Sakit pero Ay, sir. Agay! Agay! Ay! Kasakit yan. Ano mga tubig, ma'am? Nagkainom. Sakit gamay no? Dili gamay sakit yun. Kaayo, sir. Kana lang nga hikap-hikapo lang ganit na sakit. Ang sakit yung kaayo yun. Ang lugar ka sa Kasimana. After 1 week na po. Inom ka rin anak sa iparo kay GC ka. May kamot, ma'am. relax na. Okay, ginagmay na lang. Kung nasang itlog manok, ha? Oo, naapod gamay na lang. Ha? Gamay na. Sir, hindi na rin kayo, sir.